Julieta, Jingle, Antonia, Felipe, Pinky, Pascual, Joe, Plimwell, Jack, Ernest, Simplicio, Lorenzo, Mahal, Regina, Rex, Paul, Vanessa, Tolomeo, Carlan, Mark, Pan, Andre, Felicita, Laika, Hannah, Lillian, Ivan, Rolando, Yoyon, Rufino, Joanne, Rudy, Eduardo, Inkinons, Landu, Peter, Nonoy, Malu, Naomi, Yayo, Eduardo, Albert, Perez, Rivicoy, and All Souls. Mass for the souls of Wilfredo, Larela, Rafael, Jack, Sergio, Tenny, Carol, Cynthia, Marilyn, Douglas, Darlene, Anita, Nilda, Clarita, Miguel Sr., Miguel Jr., Anna, Francisca, Euphemia, Dominador, Maximo, Danilo, Elena, Charles, George, Roger, Modina, Leone, John, Robert, Santos, Victorio, Justo, Ambis, Ricardo, Danilo, Tito, Sue, Fermin, Ruth, Lolita, Camille, Angel, and All Souls. Mass for the souls of Arlene, Mario, Marilu, Romeo, Rodolfo, Matilde, Placido, Rosario, Pompio, Emegdio, Pablito, Nekalu, Remihia, Sara Violeta, Garzo, Danilo Sr., Marvic, Sheila, Alfredo Sr., Kendrick, Opo, Feber, Verdida, and All Souls. Mass for the souls of Miguel Sr., Miguel Jr., Clara, Tessie, Eladio, Clara, Maximina, Celso, Clara, Pablo, Norma, Carlota, Angie, George, Angel, Roger, Modina, Anna, Anselma, Fortuna, Lucio, Mauricio, Patricio, Maria, Euphemia, Dominador, Lorenzo, Mario, Damiana, Rudy, Privata, Gualberto, Francisca, Pacencia, Rinaldo, Eleuterio, Elena, Justo Sr., Justo Ambi Jr., Pocario, Arturo, Loida, Aida, Jack, Rafael, Glenn, Santos, Maximo, Mary Rose, Ricardo, Daniel, Lito, Vicky, Benjamin, Caridad, Carlota, Lola, Mauricio, Alfonso, Benedicta, Diane, Carol, Fe, Fermin, Cynthia, Susan, Sonia, Ruben, Bernadette, Audrey, Ricardo, Danilo, Maximo Jr., Lito, Fermin, Mary Rose, Anita, Chito, Carino, Francisco, Ninita, Nilda, Marilyn, Darlene, Douglas, Santos, Angelino, Camille, Simeon, Fidina, Felino, Hover, Veronica, Stephanie, Chita, Emmanuel, George, Charles, Mario, Janet, Joseph, Christina, John, Robert, Margaret, Maisy, Joseph, Lawrence, Dennis, Josephine, Sunny, Cecilia, Mary, Adeline, Catherine, Rosie, Jack, Rafael, Santos, Noli, Jonicio, Asterio, Rose, Rosemary, Rachel, Inis, Reza, Ursula, Ayan, Joe, Evelyn, Beatriz, Gregorio, Florentino Sr., Florentino Jr., Gorgonio, Isabel, Ray, Gabriel, Milton, Manuel, Agnes, Owen, Bonifacio, Robert, Roberto, Terry, Glenn, Esther, Jolly, Grace, Tanning, Toto, Dick, Nini, Primitivo, Lucio, Soledad, Rose, Tanto, Antonio, Teresita, Tessie, Diane, Alfonso, Benedicta, and All Souls. For the souls of Elicia, Wilson, Elpidio, Solida, Cecilia, Pasito, Antonio, Pauline, Benjamin, Maria, Jose, Dennis, Nicolas, Garcia, Manuel, Gocham, Solomon, Aquilina, and Ancestors and Holy Souls in Purgatory. Palihog mangluhod kita alang sa tung pag-ampo, alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios alang dong Arsobispo Teofilo Camomot. Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mawang naghimo sa imong alagad alang dong Teofilo Camomot. Sa paghalad siyang kinabuhi, diha sa pag-alagad kanimo, isipari ug obispo. O sa kakinabuhi, sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog ni ining imong alagad. Mapaubsanon kaming nangaliw po kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Atong ibungat ang atong pangayoon.
Sa ngalan ni Hesu Kristo, among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo, anaa ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ni sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Prayer for priest. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priest. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love, which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecution, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church. They are needed by souls. They are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priests, take to your heart your sons who are close to you. Because of their priestly ordination and because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much, be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideals of consecrated life. Amen. Amen. Saint John Mary Vianney, pray for us. Palihog manindog alang sa Angelus. Ang anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria. Namgo sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami makasala, karang sa oras ng kamatayon. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman ni Ignato, sumalas yung pulong. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami makasala, karang sa oras ng kamatayon. Ug ang pulong na himong tao. Umpiyo sa uban ka nato. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami makasala, karong sa oras ng kamatayon. Iampo mo kami, Santa nga inahan sa Dios. Maraming takos sa mga kasahan ni Kristo. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod siyang kasakit o kamatayon sa krus, madala unta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi. Diyos nang magtutubo, ania kami karun. Binuksan ang kasing-kasing sa inang pulo. Sa imong mga
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kunin. Mga igsoon, karong adlaw atong gihimo ang misa sa bihilya sa solemnidad ni San Pedro ug San Pablo, mga apostoles. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy-i kami. Kristo kaloy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ng among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos ng Amahan. Amen. Mag-ampo kita. Ihatag ka namo na ngamuyo kami, Ginoong Diyos namo, nga madasig kami tungod sa pangama sa mga santos apostoles Pedro ug Pablo. Pinaagi kanila imong gihatag sa imong simbahan ang unang kasayuran mahitungod sa langit nung gasa. Tabangi kami sa paglakaw diha sa dalan sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ni ana kaadlaw, si Pedro og si Juan miadto sa templo sa alas tres sa hapon ang takna sa pag-ampo. Sa ganghaan nga ginganlag, matahom nga ganghaan, may usa ka tawo nga bakul sukad sa iyang pagkahimugso. Kada adlaw gihatod siya ngadto sa templo aron magpakilimos. Sa pagkakita niya kang Pedro o kang Juan nanulod sa templo, nagpalimos siya kanila. Mitutok sila kaniya ug unya miingon si Pedro, tan-awa kami. Busa mitan-aw ang bakul kanila ug nagpaabot nga hatagan siyag limos. Og si Pedro miingon, wala ako'y kwarta, apan hatagan ko ikaw niining ania kanako. Sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon, lakaw. Unya gigunita ni Pedro ang tuong kamot sa bakul o gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha, nalig-on ang tiil o buol-buol sa bakul, milukso siya, mibarog o milakaw. Unya mikuyog siya kanila ngadto sa templo nga naglakaw o naglukso-lukso o nagdaig sa Dios. Ang mga tao nakakita kaniya nga naglakaw o nagdaig sa Dios o dihang nailhan nila nga siya maudiay ang makililimos nga naglingkuran didto sa ganghaan sa templo nga ginganlag matahom nga ganghaan. Natingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kaniya. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat, Sris. Ang ilang mensahe migulalata sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe migulalata sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Diyos, ug ang kahitasan magasangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagasulti ngadto sa sunod adlaw, ug ang gabii nagapahibalo sa sunod gabii. Ang ilang mensahe migulalata sa tibuok kalibutan. Walay pulong ni usa ka pag igsultikan sang tingog, wala madungo. Lata sa tibuok yuta milanog ang ilang tingog, ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migulalata sa tibuok kalibutan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Mga igsuon, tuguti ako pagsulti kaninyo ni ini. Ang ebanghelyo nga akong giwali dili minugna og tawo. Wala ko kini madawat gikan kang bisan kinsa ni may nagtudlo ni ini kanako, kundili gipadayag kini kanako ni Hesu Kristo. Gisuginla na kamo sa akong pagkinabuhi sa nagsunod pa ako nga mainiton sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Gilutos ko sa walay ko kaluoy ang simbahan sa Dios, o gihimo ko ang tanan aron paglaglag ni ini. Labaw ako kamatinumanon sa tinuuhan sa mga Hudiyo kaysa kadaghanan sa mga Hudiyo nga akong mga talirungan. Labi pa akong mainiton sa akong pagsunod sa mga gikabilin-biling mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Apan ang Dios, tungod sa iyang grasya, nagpili kanako sa wala pagani ako matao, ug nagtawag kanako aron pag-alagad kaniya. Ug sa dihang gipadayag niya kanako ang iyang anak aron iwali ko siya ngadto sa mga dili Hudiyo, wala ako magpakitambag ni bisan kinsa. Nimiadto ako sa Jerusalem aron pagpakigkita sa nahimong mga apostoles una kanako. Hinunua, miadto ako dayon sa Arabia, ug unya mibalik ako sa Damasco. Milabay ang tulo ka tuig, una ako muadto sa Jerusalem aron pagpakigkita kang Pedro, ug nagpabilin ako uban kaniya sulod sa duha ka semana. Walay laing apostol nga akong gipakigkitaan gawas kang Santiago, ang igsuon sa Ginoo. Matuod kining akong gisulat, ug nasayod ang Dios nga wala ako mamakak.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panginito ang din harian ibang katawang sa Diyos ibang tanan idadugang kanino Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mipakita sa iyang kaugalingon ngadto sa iyang mga tinun-an, human sila makakaon. Mingon si Jesus kang Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako, labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, atiman na ang akong mga nating karnero. Unya, mingon ausab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo, Ginoo, nasayod ka, nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Unya, sa ikatulong higayon, si Jesus mingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo, tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kun siya gihigugma ba niya. Ug si Pedro mingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa batan-on ka pa, ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuon. Apan inigkatigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos kanimo ug dadoon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kun unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya mingon si Jesus kaniya, sunod ka nako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ikaw, Kristo. Tungod kay dako nga fiesta, usa ka solemnidad ang fiesta o solemnidad ni San Pedro o San Pablo sa Hunyo 29 o mga adlawa, gisugda na daan karon sa Bihilya ang pagsaulog sa ilang fiesta. Duha kabanggiitan nga mga santos apostoles sa atong gipasidunggan niining adlawa. Si Pedro ang pangulo sa 12 ka mga apostoles, ang gitudlo ni Jesus nga maoy mangulo sa iyang simbahan, ang unang santo papa. Si Pablo sa iyang bahin usa ka banggiitan nga misyonerong apostol ngadto sa mga dili Hudiyo, sa mga Hintil. Bisan pa sa mga pagdaig, pagtahod nga gihatag sa simbahan nining duha ka mga apostoles, maayo nga hinumduman nato nga wala sila gipahimugso nga santos o buutan ng daan. Sa ilang kabatanon, daghan pod sila og mga kahuyangan sama sa kadaghanan nato. Gani kun atong tukion ang ilang kinabuhi, makaingunta nga diha pagyud tingali gani sila'y nahimo nga mas grabe patingali sa atuang mga kagahapon nga gihimo sab nga mga kahuyangan. Apan kining duha nahimong banggiitan nga mga santos tungod sa grasya sa Dios o sa ilahang pag-abli sa ilang unahuna o kasing-kasing aron pagdawat ni mong grasya. Modelo sila sa conversion o pagkakabig,
modelo sila sa commitment. Ilang gigahin ang ilang kinabuhi alang sa misyon, human sila na kabig. Si Pedro usa ka mangingisda nga gitawag ni Jesus. O sa atong mabasa sa mga ebanghilyo, aduna siya'y kanang gitawag o impulsive karakter. Kanang dali kayo siya mo-react sa mga butang. Usahay ang mga pulong nga mugawas sa iyang ba-ba. Wa niya bantayi pag-ayo. Very reckless words. Muhimo siya pasalig. Unya iya sabdayon nga supakon. Dili tumano ng maong saad. Mingon siya pananglit, Ginoo, andam ko magpakamatay para nimo. Pero giingnan siya ni Jesus, magpakamatay ka, pero sa di pamutok tugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. O bisan pa sa maong pahimangno, gihimo giyod ni Pedro, gilimod niya, wa siya kuno kaila ni Kristo. Sa diha nga si Jesus gidakop. O salamat na lang tungod sa grasya sa Dios, gitagaan si Pedro og kahigayunan. Mauning gibasa nato sa Ebanghilyo kaganiha, human sa pagkabanhaw gipangutana ni Jesus si Pedro sa makatulo. Tingali tugbang sa tulo kahigayon nga siya milimod sa Ginoo. Gihigugma mo ba ako, Simon, anak ni Juan, og sa makatulo gibakwi ni Pedro ang iyang paglimod kang Jesus. Sa makatulo, mingon siya, Ginoo, sayod ka, nga gihigugma ko ikaw. Tingali, nindot kaayo ang gibati ni Pedro. Human niya, mapadayag ang iyang paghigugma kang Jesus. Human niya, gilimod si Jesus sa makatulo. Panining tungura, aduna na siya ay pagpaubos. Pagpaubos tungod kay sayod siya sa tawhanon nga kahuyang. Apan, at least, maka sinati na siya og kalinaw kay siya gipasaylo ni Jesus. Unya, gitahasan, no? Human siya gipasaylo, gitahasan. Atimana ang akong mga nating karnero. Atimana ang akong mga karnero. Nagpahinumdom ni nato mga igsuon sa panultihon. Every saint has a past and every sinner has a future. Every saint has a past. Makahatag ni nato paglaom kay kita mga makasasala, pero kung maningkamuta uban sa grasya sa Dios, doon natay kaugmaon nga mahimong balaan. Kay ang mga santos bitaw, diha man sila'y kagahapon nga buluyagon. Kitang makasasala, hinaot, dunay kaugmaon nga matarong. Maupod ni ang sugilano ni Pablo, kinsa man siya sa wala pang iyang pagkakabig, nagalutos og mga Kristiyanos. Usama ni siya kaparisiyo, nakakuha siya og authorization gikan sa Sanhedrin aron nga dakpon o gitaral sa hukmanan ang kadtong mga sumusunod sa dalan. But pasabot sumusunod ni Jesus og sa dalan nga gitudlo ni Jesus. Apan sa diha nga padulong siya ngadto sa Damascus, Syria aron pagdakop og mga sumusunod ni Kristo. Gipakita siya nining talan-aon ug dito nahitabo ang iyang pagkakabig. Gingnan siya sa tingog, Saul, nganong gilutos mo ako? Ug sukad niya itong adlawa, gitahan ni Pablo ang iyang kinabuhi aron mahimong misyonero ngadto sa mga hintil. Mga igsuon, sumada sa atong pagsaulog karon. Duha kabanggiitang mga santos. Wala gipakatao nga santos ng daan.
mga masalaypon, adunay mga kahuyangan, sama nako og sama nimo. Pantungod sa grasya sa Dios, sila nakabig og nihatag sila sa ilahang commitment ngadto sa misyon og sila gitahasan, gipadala, gani misaksi sa ilahang pagtuo pinaagi sa pag-ula sa ilang dugo. Si Pedro gilansang sa krus nga nagtuwad, si Pablo gipunggutan sa ulo tungod sa ilang pagtuo ni Kristo. Manindog kitang tanan. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang atong tubag, Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ang manununod ni San Pedro, maghupot sa mga yawi sa gingharian nga gipiyal kaniya sa Ginoo, uban ang kaalam ug ang gugma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga misyonero sa mga yutang langyaw makabaton sa kakugi nga iya ni San Pablo diha sa iyang pagsangyaw sa maayong balita. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga higugmaon nato ang atong pagtuo ug magmadasigong mupaambit ni ini ngadto sa uban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga sila nga nanag-antos tungod sa ilang pagtuo makakaplag ug kusog diha sa dugo nga giula sa mga apostoles. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na mamahimong angayan sa pagpurong-purong sa pagkamatarong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Makagagahong nga Dios ug amahan, dunggang mga pagampo sa imong katilingban nga nagkatigom diha sa pagtuo sa mga apostoles ug tinabangan pinaagi sa ilang pagpangama. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dagon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mukinong namang dihalad, ang panubinong abo sa yuta. O ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang talalo sa kalagalang kanahanan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahanturan. Daigo ng Diyos, daigo
daigo ng Diyos. Daigo ng Diyos, Santo sa kahanturan. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahaan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa gdayo pagamay siyang ngalan, alang usab sa atong kabislanan ug sa tibuok ng santos nga simbahan. Among gihalad sa imong mga altar, Ginoo, ang gasa, samtang naghimaya sa piyesta sa mga santos apostoles, Pedro, Pablo, aron ingon nga nahadlok kami tungod sa among kakulang sa pahanungdan, maghimaya usab kami tungod sa imong kamaluluyon sa pagluwas. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kunimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen ang ibayaw ang risk noong. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan, ibabaw sa mga apostoles. Aron mo barug kini nga lig-on, hangtod sa kahangturan. Ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. So Santo, santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong nimaya. Hosana, hosana sa kaitaasan. Daigo ng magani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, hosana sa Santos gayod ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagisangyaw kami sa imong kamatayon ug namantala sa imong pagbanhaw. Ginoo Jesus, sumarika sa imong himaya.
Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang o mualagad kanimo. Himua, nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa, ni Jose, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kalooy. Dadaas silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong ngamahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kalooy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahumagang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Yesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Kordero sa Dios, Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami.
Kordero sa Diyos, na nagawagtan sa mga salas kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtan sa mga salas kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kinimaw ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo akong. Sa kalag, halag ko kanino ang tanan. Sakit o kalipay, kagulanan o kalampusan. Buno, ano ako? Sa kanunay mo alagad kanino. Gunong lambagi ako matuman kung taang tanang mga sugo mo. Sadlaw o gabi, sa takmang atanan, pagdaigon ka. Salamat Dino, saway katapusan mong gugma. Dino, ano ako? Sa kanunay mo alagad kanino. Dino lambagi ako matuman kung taang tanang mga suguna. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, liguna sa mga sakramentong langit nun, kami nga nagtuo kanimo, ngaymong gibanwagan sa doktrina sa mga apostoles. Kiniyamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kunin. Manalangin kaninyo ang Diyos makagagahum sa tanan, ang Amahan, ugang Anak, ugang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng Misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Nagamahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daigunang ama ng anak ng Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.